Kisi-kisi na po ng karpa pre koy. Nakachamba na po. Abi na kong usar gyud among makuha. Di apa di ay napunan pag yun. Og di apa sa kong haluan nga natoy sa pukot. Basta kay lamias pa nagtapok eh. Os karpa pre koy. Padikoy, sige si Padikoy. Oh, what's up mga pare koy? Kapamana kitag balik no. So ayan na to kay gikarong ta nagluib. Banata dere si pare koy Minggoy. Si Kevin, potong idol dire sa ko ano, magtangtang Danau, kinalayuan. Grabe, dayog biyahe. So tay, pezi mo dal? Mr. Creamstick Adventure. Palaglaw og kanang palo. Ikaw na, Salamat. Creamstick na. Mr. Creamstick. Grabe de stick oh. Stick ko. Dara. Mr. Creamstick oh. Kana siya kanang criminology. Okay. Datay drone dire kay palupad tanan na to ang view nila dire. Palupad sa taga dit pare koy. Mauday ni ang barangay Magtangtang Danau pare koy. Medyo bukid jud ni dapita. From Katigbian to Danau ni biyahe pa mig usa ka oras kapin pare koy. Mao nila sa padre medyo lubog-lubog lang kay daghan ang gamay diri pero ato lang gyapon suwayan kung makakuha bata. Nagdasad mig pukot kay di daw may kakuha way pukot diri. Og ni saham na ta pare koy. Nagsugo na sila taan og pukot. Di mada ko mamana rata kay perte jong lubuga. Tabang-tabang tagbugaw nila pare koy. Mamasin basin makakuha. Ugwajod mi napakyas pare koy. Nakakuha gyud mig halwan og tilapia. Medyo gamay-gamay pa ang tilapia pero kaning halwan goods na. Kabuok. Mobalhin na pod mi diri sa babaw basin mapunan pa. Og samtang namukot sila. Si pare koy Minggoy diskarte pug panam diri pero duha sa masam diri kay basin ako ni alimatok ba. May gani kaning among kauban, nakakuha gyud og karpa. Natuy ni siya sa pukot pare koy. Goods na. Kisi-kisi na pod karpa pare koy. Grabe karpa. Kisi karpa na dagang karpa ka diri kaso lubog-lubog ba. Ara kaka siro ba na to? Toy tos pukot. Medyo malas man. Usara ka karpa nya pilar ka haluan. Palit sa latag ko anane. Isdas tindahan. Sardinas kita paingonan eh. Tawas at pare koy, tay murag medyo udto na ba. Ilahapong ikabisihan diri kanin tabay-tabay. Gama sila ni pare koy kay wa mi kadag tubig. Anhi mi mo kuhag pang sabog pang inom, pero baw lang kung madapa bas oras. Ug aning oras mao pa ni tanan na mo kuha pare koy. May lagmapunan pa ni unya. Pero kung di tumutin-aw ilang tabay unya pare koy. Aw di po ta mabalaka. Kay di ang patay tambal sa uhom nga layo sa sakit dol sa igit. Nah, butangi. Nindot pa ning ganera ba. Kay smiling kayo, tuwa pa ning tilawan ang tuba sa Danau gumpis kay ba. Atuasan ng huyupon kay medyo init pa. Ngano man ha. Medyo nadaot man ang naong. Hapit naman ni masuka. Og dirang kuha nga karpa ganhe pre koy. Medyo dako-dako nang gid pud. Og pagkataon na punan gid pre koy. Di ay duha ka karpa. Ug usa ka dako nga haluan makasud-an gyud. Abi na kong magsardinas mi. Og pila ra ba istorya nakaluto na. Di gyud ta makaingon nga way lami kay ang lamas arang daghana. Unya kay wa man lagi tay luwag og kutsara. Aw kani silang takob sa bawnan. Ansaon man ang luwag nakalimtan. Wag na din. Kriting kipit-kipit. Gamayag singot oh. Pag humaghaon sa isda pare koy, amo asan ning glunod ang udlo sa kamuti. Kaon tagdaghan ani kay medyo anemic na ta ba. Tungod siguro ni sa sige pumana matagabi. Okay, naplastada na gyud ang tanan. Ug naluto na pud ang dako nga halwan before mi mangaon. Ato asan ning ampuan. Pasalamat sa ta sa grasya gikan sa kahitasan. Amen. Hab-hab pare koy. Yeah. Hab-hab. Hab-hab pare koy. Baliat ang sanina na. Oh, dulong TV na. Tubangan. Anemic ko da. Os karpa pre koy. Klaro ka na rin mo. Kanyet. Gamayag sing mo to. Sing lamot. Tambaw pas mo. Kani Kaon. Murag lamig na. Bihod. Jojo, mangaan man di pud sagbot oh. Karpa mabali. Sagbot ra jud gibrahan ba. Og halwan di na mailhan. Nawi tayo magtubag. Karpa. Kinig Janit Tres.